usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sari 47. Taxi driver nga may paburot sa plitihan tungod sa palarong pambansa nadakpan. Mga bag-ong police patrol cars ug tag-as nga armas gikan sa Cebu City Government gitunol na sa PNP. Kongresista Lulipop Uwano Dizon ipasangin na ni Mandaway City Treasurer Attorney Oliva nga utok sa pagpabalhin kaniya sa kauluhan. PNP nakaibaw na sa inimutangan ni Pastor Apollo Kiboloy. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tung Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sari 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, pipila ka mga taxi driver sa dakbayan sa Sugbo gi-report nga mopaburot sa ilang plitihan tungod sa palarong pambansa 2024. Gimanduan usab dayon sa ang kapulisan nga i-monitor ang mga naghimo og illegal nga miresulta gyud sa pagkasikop sa usa ka taxi driver. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nadakpan sa mga sakop sa Highway Patrol Group 7 kining usa ka taxi driver nga taga Dakpayan sa Lapu-Lapu human nagpaburot sa aga plitihan sa usa ka pulis nga nagpatuo nga delegado sa palarong pambansa. Misakay ang personnel sa HPG 7 sa Pier 1 ug nagpahatod sa Cebu City Sports Center apan midemanda matod pa kini nga dili lang sila magmeter sanglit mangayo lang siya og 150 pesos nga mao matod pa ang singil sa mga habal-habal drivers. Pagabot nila sa destinasyon gitunol sa pulis ang plate nga nagpailang delegado sa palaro ug sa pagawas nini dunay dayoy ni babag niya nga dili makalarga. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Regional Chief sa HPG7, nga gihimo nila kini subay sa kamanduan ni Police Brigadier General Antonio Abirin, hepe sa kapulisan sa Central Visayas nga monitoron ang mga taxi sa Dakpayan Sugbo nga mamunal og plete sa langga pasahero nga mga athletes og delegado sa palarong pambansa. Doon naman tayo nagbantay, so doon na tayo pre-arranged signal, hindayal sa tuang kauban, so nag-atang na sa ang tuang mga personnel sa HPG, headed by our deputy, Lieutenant Colonel Villarin, and then sa tuang Metro Cebu personnel. So ato siyang gi-plug down, and then dito ato siyang gi-apprehend. So that is a violation sa or breach of kanyang sa franchise sa iyang violation. Ibutyag ni Parilla nga kung migamit og metro ang taxi, mupatak lang kini og 75 pesos apan nangayo kini 150 nga plite. May pasabot hinuon si Parilla nga embargohon lang nila ang lisensya sa taxi driver ug mupasupot silang report ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ug sa Land Transportation Office alang sa administrative sanction sa kumpanya sa taxi lagip na ang driver nini. We will make a report sa LTO sa regarding sa driver kung unsa iyang penalty. It will be admin fine and then a separate report also for the operator adto sa LTFRB. So ang LTFRB na sad ang in charge whatever sa ang iyang penalty with regards to the operator and the franchise. Kung sa taxi driver nga si alias Bebot nga gisabot niya ang pasahero na kung pila ang gipangayo sa mga habal-habal driver sa Pier 1, mausab ang iyang pangayoon nga plete apan wala siya magtuo ang iyang pasahero usa diay kapulisa. Mato niya nga pag-abot sa bilyana inay 150 pesos ang plete base silang sabot gitunolan siyang 200 pesos apan dakop na diay kadto. Sa kuan pag kuan ko sa balhabal niya pagsakay niya ako mo ra puto kung ipangayo sa iya. Nasa man buong ka sa buwan ka sa balhabal mong tapas ang presyobot. Presyobot, paliharad na ang kariyasan ako. Ano mo man kung gamit? Kiyo na pang meter niya.
tiyari. Tapos nabot naman. Huwag ba nagpulis dito? Huwag ba nagpulis dito? Nagbahay siya siyang gihimo o iyang giangkon na wala siya makahibaw nga hugot ang monitoring sa kapulisan o gubang ahinsya sa gobyerno human nga dunay laing mga driver ang nangarakpan sa LTO 7 tungod sa pag-overprice sa plete. Tungod nini, narawagan siya sa umang mga taxi driver na dali sundo ng iyang gihimo kay dakpon yun sila kung masakpan. Kuha na lang dyan, gamito na lang dyan natong meter kay murag ako na kuhaan ko sa ako pagpangayo nga 150 price daw. Siyang ni Bebot, nakapin sa 20 katuig na siya nga taxi driver. Karon lang siya nga narakpan. Nanginaut siya nga mapasaylo siya sa LTO 7 o sa LTFRB o katagan siya ikaduhang higayon. Tungod kay doon na pa siya duha ka mga anak ng ipa-eskwela. Din siya lang ang isaligan silang panginabuhian. Arnold Bustamante, CCTV. Sa atong palarong pambansa 2024 medal tally sa pagka alas 4:40 karong hapon, nag-una ang Calabarzon Region nga adunay 19 ka bulawang medalya, 8 ka silver ug 7 ka bronze medals. Ikaduha ang National Capital Region nga adunay 15 ka gold medals ug 8 ka silver ug 13 ka bronze medals. Ang ikatulong dapit ang Central Visayas nga adunay 13 ka gold medal, 19 ka silver ug 6 ka bronze medals. Ang ikaapat ang Davao Region nga dunay 11 ka gold, 13 ka silver ug 10 ka bronze medals. Ikalima ang Western Visayas nga dunay 10 ka gold, 8 ka silver ug 13 ka bronze medals. Mandawi City Mayor Jonas Cortez ni pasalig og permanenteng relocation site sa mga residente sa Ganghaan sa Paknaan. Ang mga residente kasamtangang temporaryong girelocate sa Ganghaan aron mapalayo sa risgo sa baha sa kaniadto nilang Gipuy-an kilid sa Butuanon River. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Sayo kaganinang buntag, gibisita ni Mayor Jonas Cortez ang mga residente sa Ganghaan sa Paknaan. Namahaw si Cortez kuyog sa mga residente o nangamusta sa ilang kahimtang labihan nga nagsunod-sunod ang kusog nga uwan. Ang mga residente kasamtangang girelocate sa syudad sa Ganghaan, gikan sa ilang kaniatong Gipuy-an sa kilid sa Butuanon River aron sila mapalayo sa baha. Matod ni Cortez nga sila ibalhin sa umaabot sa Gitino sa syudad nga usa sa unom ka relocation site. Transitory, temporary in nature. So in other words, doon natay dakong plano para aning mga pamilya nga atong yun silang ipahimutang, no? Ang pag-relocate sa mga residente gikan sa City of Pagatpatan paingon sa Ganghaan sa Paknaan gihimo subay na sa giimplementar sa Dakbayan nga relief channel aron makadagayday gilayon ang tubig sa sapa paingon sa dagat. Mausab kini ang hinungdan nga gipasakaan og kaso si Cortez tungod sa giingong gipangputol nga mga bakaw. Giingon nga ang relief channel makatabang nga maminusan ang posibilidad sa pagbaha sa City of Pagatpatan. Si Mary Gwen Pipito, miyembro sa Mangrove Urban Poor Housing Association, nagkanayon nga sa kaniadtong ilang gipuy uyan ang tubig baha mo abot sa hawak o sa hailapas pa kung mag-uwan. Oo, pagbali na mo dali, okay, nakaayo. Dili na may mahadlo kung muuwan. Kay safety rami, makatog rami. Di pareha sa una dito nga. Kung uwan na, dili na may katog. Kay tungo sa kabalaka, kay mudako lagi ang baha. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Walo ka mga bag-ong police patrol cars o 60 ka mga tag-as nga kalibre sa armas gikan sa Dakbayan sa Sugbo hingpit na nga giturnover ngadto sa Cebu City Police Office. Mga seremonyas gitambungan mismo ni Police Brigadier General Anthony Abirin. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Giturnover na sa Cebu City Hall ang gawano ka mga brand new nga mga auto isip police patrol car ngadto sa Cebu City Police Office. Lagip na ang 60 ka mga tag-as nga kalibre sa armas nga gipanguluhan mismo ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Nitambong sa turnover ang Hepe sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Antonio Abirin o Police Colonel Ernie Dalugdug, Pangulo sa Kapulisan sa Dakpe sa Sugbo, nga may midawat sa maong mga sakinan o mga armas. Gipasalamatan nilang Abirin o Dalugdug ang kagamhanan sa Dakpe sa Sugbo sa walay hunong nga suporta sa Kapulisan sa Sudan o ang bag-ong gamit na kukinig ikatabang silang anti-criminality operation. Nag-usa matod pakinig ikatabang silang mga programa sama sa police visibility sa matag police station aron magpabiling malinaon ang Dakbayan sa Sugbo pinaagi sa ilang mga proactive measures. So dako kayo na siyang tabang labi na sa atong anti-criminality program kay isa sa atong kuan labi na sa mga mobile patrol na gi-donate sa tuwa. Dako kayo na siyang tabang sa atong pag-intensify sa atong police visibility.
Kay kabalo man ta kining police visibility, usa ni siya sa atong mga proactive measures na maka-deter gini siya sa commission of crime. Patong ni Dalugdug, ang 60 ka mga tagas sa kalibre sa armas, upat ni ini, sniper rifle, ihatag kini sa Special Weapons and Tactics on SWAT sa Cebu City Mobile Force Company. Sangit sila ang una gamoresponde kung doon mga alarma sa mga armado o guwan pang krimen nga naglambig ito ko armas. Iyang ipasabot na kinahanglan nga ang personnel sa SWAT kumplito sa gamit sama sa high-end mga armas sama sa gidunar sa kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo. Ato po itong i-turn over sila ha, para just in case kung naay mga urgent response, immediate response, sila maka-responde dayon unya dili na medyo kuan ba mas may magud ng atong mga kapulisan liban na sa atong SWAT team na equipped gid sila sa mga high-end na mga firearms para dili sila ma-disadvantage no pag maka-encounter sila og mga lulis ilim. Ang taong mga sakinan magamit o sabi dayon ning padayon nga karihukan sa palarong pambansa alang sa police visibility o pag-grooving matag karunugun niya alang sa malinaw o hapsay nga karihukan. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa 600 ka mga barangay tanod sa Lapu-Lapu City, nakadawat silang bagong PPE uniform. Samtang kapulisan sa Dakbayan, gitunulan og cash incentives sa mayor, isip ganti sa malampuso nilang mga operasyon. Ang kasayuran ni Hato de Crystal Joy Pelerca. Gidawat sa 600 ka mga barangay tanod gikan sa 30 ka mga barangay sa Lapu-Lapu City ang ilang mga bagong personal protective equipment kun PPE uniform kaganihang buntag. Gipasiugdahan ang mong pagpangapod-apod sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kun close-up. Ang Dakbayan nigahin og 2 million pesos alang sa polo t-shirt, cargo pants, kalo, belt and buckle og combat boots sa mga barangay tanod. Gibutyag ni Gary Lau ang pangulo sa close-up nga gisiguro nilang ang mga nakadawat sa mga uniforme nagnegatibo sa drug test. Kinitungod kay sa ilang pagsulob sa ilang mga uniforme nakasuwat usab ang pangan sa Dakbayan. Kita mga tanod sa atong pagsulob sa atong uniforme unya wa man ta nagrepresent sa ato unya kaugalingon. Ang atong girepresentaan ang atong barangay o ang gobyerno nga diin atong gialegaran. So mauna ato yung pag-aampingan because it represents the city, it represents your barangay, dili na ikaw. Samtang mipadayag usab sa iyang pagdaig si Mayor Junior Dahong Chan sa mga barangay tanod sa ilang pagserbisyo taliwala sa kantidad sa honorarium nga ilang madawat. Maong giawhag niya ang matag barangay sa pagpaumento ni ini. Gidugang pa sa mayor nga gitinguha usab ni Congresswoman Cindy Chan nga mahatagan sila og accident insurance. Dugang pasalig sa mayor nga karong Setyembre, mahatagan na ang ubang mga barangay og multipurpose vehicle nga naay blinker nga magamit sa ilang pag-grooving. Dugang paniini gihangyo sa mayor ang kooperasyon sa mga barangay tanod nga isip usa ka tourist destination ang Dakbayan, masugpo na ang drogas. Antay police sa barangay. Ang inyong buhaton i-report sa inyong kapitan. Gani sigon pa nilaw nga mohatag ang mayor og incentives ngadto sa mga barangay tanod kung ugaling ma-drug cleared o ma-drug free ang ilang mga barangay. Encourage pa gyud ang atong mga kabarangayan nga maningkamot sila nga ma-drug cleared because the mayor will give additional incentives basta da amo wala kami kitaw to the barangay tanod. Aside atong 50,000 na incentives Pistol Joy Filerca, CCTN News. Mga nagpadayong duwa sa palarong pambansa 2024, way dagko nga mga problema nga nasugatan. Kini bisan pa man sa mga kakuliang nasugatan sama na lang sa sukod sa track oval og mga aksidenteng dili kalikayan samtang nagduwa. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gitaho sa habig sa Department of Education nga maayo man ang naimong dagan sa mga duwa ning nagpadayon nga palarong pambansa 2024. Sumapa ni Dr. Adolf Aguilar sa DepEd Cebu City Division nga dunay mga dili kalikayang kakulian sa matag duwa sama na lang sa bating lakat sa panahon. Apil na ninimaw ang issue sa track oval sa Cebu City Sports Complex nga giingong nagkuwang seng sukod maong apektado ang record nga nakuha sa mga athletics. Gipaabot nila ang naimong findings sa technical
Technical Committee sa palaro aron hayan makahimo og posibleng mga adjustments. The Technical Committee, we are expecting a report from the Technical Committee regarding the measurement of the oval. Natubag ino ng pipila ka mga concern nga giatubang sa mga organizers sama na lang sa internet connection, logistics ug uban pa. Gitubag usab ang pagtagad sa mga delegado ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga billeting quarters sama na lang sa supply sa tubig, kahinlo ug uban pa. My concern is on the organization of the media and of all the events of the palaro. So in terms of technical report and technical discussion, it is with our technical committee. Dili usab kalikayan ang mga aksidenteng masugatan samtang nagduwa. Mong nakaanda mino ng infirmary ng usa ka mini hospital loyo sa Cebu City Sports Complex aron atimanon ang mga adunay sports related injuries. Nagtinabangay ang mga pribadong tambalanan aron makabaton og mga dekalidad nga gamit og eksperto nga moy muatiman ngadto sa mga atleta samtang dadon sa Cebu City Medical Center o sa ubang tambalanan ang mga atletang adunay sensitibong kahimtang. Because we are using the same setup we had with Sibira. In Sibira, we did not have admissions in our Palaro ward. Sa kasamtangan, anasa 23 ka mga atleta ang gidala na sa Cebu City Medical Center, nindili mo menos sa 11 kanila ang giatiman pa. Gawas sa mga angul sa lawas, gidala usab sa ospital ang mga adunay hilanat, hubak ug uban pa. Samtang gisusi sa mga ospital staff, ilabi na kadto mga nataptan sa sakit nga dengue kung nakuha ba kini sa ilang dapit o di baka dinhi sa Cebu. No, so if you notice, I have equipments, we have equipments there that can address right away kung kailangan siyang i-therapy, no? So we have ultrasound machines, we have laser, we have cryotherapy, no? So this is also from BTL companies sa Manila. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, Kongresista Lollipop Uwanodizon, gipasangin lang ni Mandawi City Treasurer Attorney Regal Oliva nga utok sa pagpabalin kaniya sa Navota City. Kanaguman pa mga balita sa pagbalik sa Sairi 47. Calling all leaders of Catholic Charismatic Renewal Communities, Diocesan Coordinators and Spiritual Directors. Be equipped, be formed, be informed of the worldwide movement of the Holy Spirit through the first National Charismatic Leaders Conference to be held on July 27 and 28, 2024 at the International Eucharistic Congress Convention Center in Cebu City. The theme of this special gathering is taken from the Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8, "You will be my witnesses." Together, we have a mission to bring people closer to God in our synodal journey. Let us be united. The Charis Philippines' first National Charismatic Leaders Conference. Be inspired by speakers from Charis International, Shane Bennett and Cyril John, together with charismatic theologian Moses Catan and Filipino lay leader June Cruz. Grow in faith, fellowship, and leadership, and be part of something extraordinary. Charis Philippines' first National Charismatic Leaders Conference. Register now and witness the power of the Holy Spirit. Everything I need is found in you, Jesus. Deadline for registration is June 30, 2024. Balik sa ato mga balita, Mandawi City Treasurer nga si Attorney Regal Oliva ni pasangil kang Congresswoman Emaril Lollipop Uwanodizon nga mao'y nagpaluyo sa iyang pag-transfer ngadto sa Navota City. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino.
Nagpabiling official city treasurer sa Mandawi si Attorney Regal Oliva. Matod ni Oliva nga wala pa siya inadawat ng order sa iyang pagbalhin. Matod sa city treasurer nga wala siya nihatag dokumento nga gipangayo sa Department of Finance nga mao ang letter nga gusto siyang mubalhin. That it was her who really requested. It was their family who requested for my transfer. No, so up to now I'm a political collateral damage, but it's unfair. Ipasangin lang ni Oliva si Congresswoman Amari Lole Papuano Dizon nga mao'y nagpaluyo sa pagbalhin kaniya. Matod ni Oliva nga ang iyang mga kasaligang tinubdan sa Department of Interior and Local Government o Office of the House Speaker ang nag-ingon kaniya nga ang pamilya nila Uano Dizon ang nagpaluyo sa iyang transfer sa Navota City. Ako na hinuon, di ba? Abi nako at first sila ni request si Speaker of the House, man karon ako na hinuon pa request. So I don't understand what's the development for. But as of today, I am still the official treasurer of Mandawi City. So it would be my consent to be transferred. I will not consent because this is a ploy to remove me. So the scheme was coming from them. So if they want to remove me immediately. But I think the Department of Finance is just looking at the legal side of things. Ang reassignment ni Oliva gikan sa buhatan ni House Speaker Martin Romualdez. Ang asawa ni Romualdez nga si Gieda mao ang sister-in-law ni Provincial Board Member Junki Uano nga igsuon ni Congresswoman Imari Lolepap Uano Dizon. Matud ni Oliva nga naglibog siya sa hinungdan nganong papahuaon siya sa Mandawi. Sa wala pa ang interview kang Oliva kaganina, gibisita si Uano Dizon sa nagkadayang sakop sa LGBT pagpadayag sa ilang suporta kaniya. Kinihuman sa laing grupo sa LGBT nga nagrally sa opisina sa buhatan ni Uano Dizon ni Adung Yarkules. Ang kongresista nagpasalamat sa suporta sa mga LGBT kaniya. Wala usab kini ni hatag og statement pahitungod sa isyu sa kalambigitan kang Oliva. Karon Rose, no, ako, I don't want to ngatan naman ko sa akong official statement. No, I don't want to drag sa mga issues na bitaw kay di ta ganan i-sensationalize na sad ni kay gusto ta kanang trabaho sa ta, no, serbisyo sa ta sa katawhan mo na atong importante kay naaman ta gipili ta sa katungdanan kay para nato pausa nato og kaayuhan, bausa nato og unsa atong mahatag sa ato mga kaigsoon ng Mandawihanon. Sa pagsuwat ning balita, wala pa usab nito bag-og ni hatag og bag-ong statement si Uano Dizon. Apan sa niaging interview, gidinay ni ini ang iyang kalimbigitan sa transfer. Matod ni ini nga puros lang kini spekulasyon. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Lapu-Lapu City ni pahigayon og tourism dialogue kagahapong adlawa. Usa sa naisgutan ang 53 milyones pesos nga gikinahanglang pondo aron mas mapalambo pa sa turismo sa Dakbayan. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Pelerka. Gipahigayon kagahapong adlawa ang tourism dialogue sa Lapu-Lapu City. Pinanguluhan kini sa tourism office. Nitambong sa mong aktibidad si Mayor Junior Dahong Chan, Congresswoman Cindy Chan, pipila ka mga city councilors, mga ahensya nga may kalambigitan sa turismo ug mga stakeholders. Sa mong tourism dialogue, gihisgutan ang mga konkretong plano para sa pagpalambo sa turismo sa Dakbayan. Sama sa gipresentar ni City Councilor Annabeth Quizon, ang Committee on Finance nga ang Dakbayan nang ginahanglan og 53 milyones ka pesos nga pondo alang sa mga proyektong ipatuman aron nga maangkon ang sustainable tourism sa Lapu-Lapu. Pinakadako nga gigahinan og pondo mao ang pagpa-renovate sa Angasil Port nga gibanabanang mogasto og 15 milyones. Nagsunod ang pagpakoral sa material recovery facility sa Dakbayan ug ang giplanong pagpalit og dugang tulo ka mga garbage trucks nga nanginahanglan og 12 milyones nga alokasyon matag proyekto. Sa giingon pa ni City Councilor Quizon, sa maong mga nahisgutang proyekto, mapadung ang koleksyon sa environmental fee base sa nakasuwat sa ordinansa. The fee which is in a trust fund will be used for projects that will focus on the rehabilitation, protection, and preservation of the environment. Sa report ni OIC City Treasurer Claire Cabalda, nga sulod sa duha ka buwan nakakolekta og 4.2 million pesos nga environmental fee ang Lapu-Lapu City. Sa buwan sa Mayo, nakakolekta sila og 2,088,290 pesos, samtang mas dako ang ilang koleksyon sa buwan sa Hunyo nga nigabat og 2,146,635 pesos. Gikan kini sa lima ka pantalan og duha ka mga collecting sites. Butang nga gikalipay ni City Councilor Quizon tungod kay ang maong koleksyon makasuporta na sa proyekto sa Dakbayan. We are happy that our environment fee can now support our efforts in environmental protection, which is a concern that is shared by all of us. Samtang gidugang ni Mayor Chan nga usa-usab sa ilang nasabutan nga lakip ang mga stakeholders nga motabang sa pag-restore sa mga corals.
sila, no? Kita na to karon na grabe ang pagdagsa na sa turista sa ato ang syudad because of our white sand beach, white sand and the crystal blue waters, no? Na, to encourage them to restore their corals, no? In their areas. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Gibito ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang balaod nun alang sa reorganization sa Philippine National Police. Kinibisan pa man o giilan niya ang mamahimong tinguha sa ahinsya. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Wala hinoon gitugutan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang reorganization o reforma sa kapulisan din sa nasod. Pinagikini sa pagveto sa balaod nun nga Philippine National Police Reorganizational Reform Act kagapon. Mato de Marcos Jr., maayo ang tinguha sa mong balaod nun, apan dili makaya ang pipila ka mga provision alang sa administrative policy niini. Kinalan ang maong reforma makasunod sa mga civil service laws, salary standardization o ang pagpundo alang na nga to sa kapulisan. Duga pa ni Marcos Jr., nga pinasubay usab kini sa mga polisiya sa musunod pa mga administrasyon diin, apil nini ang National Government Right-Sizing Program. Nasayrang wa gitugutan ni Marcos Jr. ang pag-elevate sa status sa mga kadete sa Philippine National Police Academy, PNPA. Napakyas usab sa pagdugang sa mga mahinungdanong provision, sama lang sa pagsiguro nga ipatigbabaw ang accountability sa kapulisan. Samtang wala giuyunan sa presidente ang posibleng pagilabot sa National Police Commission aron makasunod sa mga functions ubo sa Civil Service Commission. Gian Navarro, CCTN News. Nanawagan ang LGU liluan sa mga ginikanan nga seryosohon ang pagpanghipos sa mga menor de edad nga mga anak panahon sa kagabihion. Seryoso si Mayor Aljo Frasco sa lagda nga 6-month community service alang sa mga menor de edad nga nanggawas nga walay kuyog nga mga maguwang. Strictong gipatuman uban ang Liloan Police Station sa curfew gikan alas 10 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Magpadayon ang pagsuroy sa mga sakop sa kapulisan panahon sa curfew aron pang sitahon ang kadtong mga menor nga maglaroy-laroy sa gawas. Musunod, Philippine National Police nakaibaw na sa naimutangan ni Pastor Apollo Kiboloy. Kanaguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Be equipped, be empowered, and be informed. Caris, Philippines. Two national events will be held in Cebu City this year. First is the Caris National Leaders Conference, a gathering of spiritual directors, diocesan coordinators, and all leaders of charismatic communities on July 27 and 28, 2024 at the IEC Convention Center. For this first ever gathering of Caris Philippines leaders, Moses Catan and June Cruz will be joined by renowned Caris international speakers Shane Bennett and Cyril John. The event will be hosted by Couples for Christ in Cebu with the theme, You Will Be My Witnesses, Acts chapter 1, verse 8. Registration is now open for the July 27 and 28 Leaders Conference. Come October 4, 5, and 6, another gathering will be held in Cebu City. The first National Caris Conference, which is open to all charismatic communities, realities, and expressions. Hosted by the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, the event will have interesting workshops and topics to help us grow in our various charismatic gifts and charisms. Watch out for more details about this event from our host BCBP in the coming days. Meantime, let's be ready to join these gatherings and pray for the outpouring of the current of grace in the Philippines. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Sini Cebu, Sini Cebu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. Sini Cebu, Sini Cebu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Calling all leaders of Catholic Charismatic Renewal Communities, diocesan coordinators, and spiritual directors. Be equipped,
be formed, be informed of the worldwide movement of the Holy Spirit through the first National Charismatic Leaders Conference to be held on July 27 and 28, 2024 at the International Eucharistic Congress Convention Center in Cebu City. The theme of this special gathering is taken from the Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8, "You will be my witnesses." Together, we have a mission to bring people closer to God in our synodal journey. Let us be united. The Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Be inspired by speakers from Charis International, Shane Bennett and Cyril John, together with charismatic theologian Moses Catan and Filipino lay leader June Cruz. Growing faith, fellowship, and leadership, and be part of something extraordinary. Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Register now and witness the power of the Holy Spirit. Everything I need is found in you, found in you, Jesus. Deadline for registration is June 30, 2024. Sabtan nato ang Biblia. Arsobispo Jose Palma porsigido sa papakigbatok sa diborsyo sa Pilipinas. Gipaagi kini sa signature campaign o gipahigayong protesta. Samtang giyawag nila ang mga magbabalaod o katawhan nga hunahunaon sa makadaghang higayon ang maunga balaod nun. Ang kasayuran, ihatod ni Gian Navarro. Porsigido mismo si Arsobispo Jose Palma nga pakigbatukan ang paglegalize sa diborsyo dinhi sa Pilipinas. Subay kini sa wa pag-uyon sa Absolute Divorce Bill, dindagha mga magbabalaod ang nag-aprobar nini sa Kongreso. Karong gilauman ang pagtuki nini sa habig sa Senado, daanang milusad ang Archdiocese of Cebu og signature campaign aron pakigbatukan ang diborsyo. Ang matag parokya nangulekta og mga pirma sa mga Katoliko aron ipalanog ang ilang pagsupak sa maong balaod nun. Nasayran nga kolektahon kini hangtod Hulyo 14 diin, posible kining dadon ngadto sa kauluhan. You know what I mean, like when big boats, you know, parade there. What's your competence? So, what I mean is, we usually, you know what we did? We issued a prayer for peace. Yeah, more of something like that. Ipangandaman nun sa dila ang ipahigayong liuk protesta karong Hulyo 27 sa Dakbayan sa Sugbo. Giawagin nun nila ang ubang mga Katoliko o grupo nga muduyog usab sa ilang panawagan. The heart of our being, of our being a people, of our being Christians, and our being believers. And we had prayers and discernments and discussions on what points should be included in our statement. And I think you will eventually read it. It's too, I should say,
too much to share with you all of these points, but Bishop... Samtang nagkanayon ang pastoral statement sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, CBCP, nga kinahanglang huna-hunaon sa makadaghang higayon ang diborsyo sa Pilipinas, inay nga musunod sa giingong bandwagon. Nakita nila nga mahimong magamit ang maunglakang alang sa mga relasyon nga matud pa dili seryoso sa sinugdanan pa lang. Mao mahinungdanon ang pagpanalipod sa sagrado sa kaminyon alang sa kaobispuhan diin usa kini ka responsibilidad sa tibuok kinabuhi isip pamilya. Dugang pa sa pamahayag pinagi sa pagluwat ni CBCP President Caloocan Bishop Pablo Virgilio David daw tanang diborsyo og naaghat sila sa pagpanalipod pa alang sa kaayuhan sa pamilya. Gian Navarro, CCTN News. Gikumpirmar sa Philippine National Police nga nakadawat sila og mga kasayuran sa naimutangan ni Pastor Apollo Kibuloy. Kiniilabi na nga dunay ganti nga 10 million pesos sa mga makatultol kaniya. Mato de PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo nga mihatag kanila og update ang Police Regional Office 11 din daghan ang nanawag bahin ni ini. Apan ilang gi-verify ang mga nakuhang impormasyon aron dili masaag ang mga otoridad kung pangitaon man. Ilabi na nga gilikayan nila ang mga prank calls diin nagpakaron ingnon ang mga nanawag bahin sa nimutangan ni Kibuloy. Nagpinirmahay ang mga kadagkuan sa Cebu Television Network Incorporated ingon man sa Consolacion Multipurpose Cooperative sa ilang Memorandum of Agreement. Gitugutan sa Cebu ang kooperatiba nga makabaligya sa Bratong Fiber Internet o ga Cable TV ngadto sa mga sakop sa non-members. Adunay dili mumino 7,000 ka mga sakop ang Consolacion Multipurpose Cooperative. Gikan sa 42 ka mga cluster sa lungsod sa Metro Cebu. Mamahimong mapahimuslan ang barato o paspas nga internet nga gitanyag sa Cebu, pinaagi sa authorized reseller nga Consolacion Multipurpose Cooperative. Girepresentar nila ni CCTN Phil Products Chairman Nonito Tatay Dudong Limchua o sa Consolacion Multipurpose Cooperative CEO nga si Mario Timidles ang pinirmahay sa Memorandum of Agreement. Mukad tong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalies. Hangtod Lunes pohon sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.